Handumana so sa ka. Sa mga panahong nais mong malimot, bakit bang bumabalakid ang iyong mundo? Ginagalawan ang buhay ay... Mayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Andoy. Sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Pagsubok. Kapalaran, ika'y hindi tatalikuran ng ating ama na siyang lumikha. Hindi lang ikaw ang nagkulusa at hindi lang ikaw ang lumuluha. Pasakit mo'y may katapusan, kaya mo yan. Pagkabigo mo't talinlangan, ulo sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, huwag mong itigil ang laban. Huwag mong isuko at iyong labanan. RMN Drama presents Handumanan so sa ka awit. Ano ba na siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Pilar Camotes nga tumatatampo dagdas nga Andoy. Ma, pa, mananghid unta ko ninyo nga wadto ko sa Balamban. Balamban, Cebu? Oo pa. Ay, mag-unsa man ka dito, Andoy. Bakasyon na gud ko, ma. Kay gilapay na ko din sa ato eh. O, asa man ka mo, Star? Pwede ra sa ilang Ate Arlene. O pwede ra po ilang Kuya Jeffrey. Ay, unsa man dong. Ato ning palargahon si Andoy. Sige, palargahan na. Pero, papadlong siya mo maigsuon dito, ha? Oo pa.
Maayo hinuon ka nakasuroy ka din sa Balambandoy. Gilaay ko sa ato, te. Kapoy sige og tubang sa dagat. O niya, kumusta man sila sa mga magpapa dito? Okay raman, te. O nya, okay ra nimo, te, nga anhil lang ko mo istar din sa inyo. Ay nga nung dili man nga igsuon taman ka. Puyo din hangtod ka no sa ay mong gusto. Nindot sa din ilang ati, da. Presko kay hangin. Hi! Ay, hello. Karon palagi ko nakakita ni mo din Taga-Inday ka. Taga kamutis ko. Ni bakasyon lang ko din silang ate. Kisa may ate ni mo? Si Arlene. Uy, hala! Manghuday kang ate Arlene? Oo. Huwag man magsulti sa ate Arlene. Uy, nga naman day siya igsuon nga gwapo. Oh, Ila-ila di ita, uy. Ako si Leslie. Ikaw? Andoy. Naunsa mo ko eh. Sukat lang nga, nagkailam nga itong Leslie. Dili naman hinun ko makatog. Sige naman hinun ko kuna-kuna niya. Unsa ka, no? Kung ako siyang panguyaban. I love you, Leslie. Andoy. Mo na tinuod, Les. Bisan tuod og bago lang ta nagkaila. Pero nahibaw ko nga gugman niya akong gibati diyan nimo. Og hinaoton ta nga di ko na mapakyason. Baka kung rapod kaayo ko kun moingon kung wako'y gusto ni mo, Andoy. Ha? Unsay bot nimong ipasabot, Les? Ganahan sa ko ni mo, Doy. Nga sa ato pa. Uyab na ta. Oh, Andoy. Ako na kang gisugot. Salamat, Leslie. Mao ba? Uyab na day mo, Leslie? Ote, Swerte ka kay butan ba yan ng bataa? mau ba te? Oo, uy. Nakaila kay ko, ana. Maong ayaw gud intaw nagbinuangi. Leslie. Andoy, unsa man atong kibuhat, uy. Basig maabtan ang ate ni mo, ha? Dugay pa kitong mubalik ko eh. Kay daghan pa itong paliton. Ha? Oh, tingali og mamabtos ko ining imong kibuhat ako, ha? Kumamapos ka. Daduni kas kamutis. At ito pa yung Sure ka? pulgi. Na yung mga ayaw kanilog, ha? Dali. Ato ni tiwasan. Doy, nanawag na ba to sa mama? Nganong te? Papaulion ko no ka, kay way makaatiman sa usa ka pambot na pundo at napundo na to katong pambot atong usa. Mau ba te? Mm. Kadnahan pa unta ko din hida. Ganahan ka, kay naaman kay uyab. Oh, dadalala sa ato. Di ko te, oy. Ha? Nga naman. Di po ko ganahan magminyo. O, balik lang unya din, he. Basta uli alang una tong atong mga ginikanan. Mukuyog ko ni mo. Ha? Nganong kuyo mo ka? May nahitabo na gud nato. Dili pala ka mo balik din, he. Luoy ka ayo ko. Oh, Maumukuyog ko ni mo. ang saon na ko iniron. Oh,
Ngano na hilumang ka diha? Pakuyogon ko nimo o dili? Oo. Kay kung dili ka di ko nimo pakuyogon, isumbong man ti kang papa ba? Nga may nahitabo na nato aron dili ka makapaulis inyo? Sige, sige. Tuyog ka sa mo. Asa may atong sakyan ini doy? Kanang nag-parking nga bus. Muna ito sakyan. Sa kalang daan dito ka. Kay, manghingi sa ko. Sige. Sunod ayon ha. Oh, Liz. Tuwa na siya. Ako siyang lipaton. Ang sakit ng lain. Kinahanglan nga, dili siya makakuyog sa amo. Ay, pastila, ni mong bataa ka. Maunay kibuhat ni mo sa imong uyab. Uma, Yes, ato ba, nagkabuang na itong pangita ni Muro ng imuyab. bala siya eh. Ay, imo na lang gudon tatong gidadi ni sa ato. Buminyo pa lang hinuon ko. Ay, kay nga ano man di ay. Dili di ka gustong maminyo. Dili pa ko gunahan magbinyo mo eh. Kay, gusto ba kong mag-aatog laing lugar? Unsay mo adto kag Leyte. Matugog late ma. Naunsa naman tao ka, Andoy, ay. Di naman ka magpuyo og bahay, oy. Magsigim lang ka biyahe-biyahe. Ay, sagdi lang gud ko pa. Ay, Kung maminyo na ko pohon, hindi na ko makalakaw-lakaw. Ahay, nalipay naman gani kung nauli ka. Aron na ani makaatiman sa atong pump boat. mao. Mubalik na bitaw ko ma. Di ko abtan og usa ka buwan. Mubalik ko din sa ato. Kinsa man ko imong adtuon dito? Ako ra tong suroyo nang ako magigagaw dito maoy. Ayaw baya pagdugay dito, ha? Kumusta naman ka, Gaw Andoy? Ora kay Bonggaw, guwapo. Ana, gira. May noon kay nasuroy ka din sa amo, Gaw. Ay, kila ay ko dito sa amo gaw eh. Aw, din Gaw. Di gyud kalaayon din Gaw. Kitagdan kay chicks din mi. Oh, yatis ra. Ay, atis na gyud. Lagi. Ugma, napay palaila nimo. Gaw, palaila mo sa mga gwapa din sa mong lugar. Kini si Malane, kining usa kining taas. So, si Ginalyn. Si Andoy dahil ni, akong gagaw. Hi, Doy. Hi, Andoy. Hello. O yan, sa may tanaw ni mo, ning duha ka babae nga akong ipilaila ni mo, ha? Okay ra gaw. Guwapa nya, mga buutan. Yeah, kung sa may dugay-dugayan ni mo. Pagpili dahil kung kinsa imong panguyaban. Mao na. Oh, Andoy. Ganahan kay ko ni Lin. May chance ka ko nimo? Basig ninyo ka. Unya nang uyab ka na ako. Ha? Tili taon eh. Ulit taon ko. Bisa mo pa pangutan unang akong igagaw. Sige na, Lin. Sugtan ako. Sige na lang, uy. Ha? Klaro, day. Sa man, uyab na ta? O, lagi. Uyab na ta. Anak ba? I love you, Malin. Uy, Andoy? May paglaom ka ko nimo. Oh, naakaayo. Ang buti mo ipasabot nga, uyab na ta? Oh, Yes! Ha? Lauyab ni mo ang duha, si Malin o si Ginalyn? Ugaw? Grabe ha! Naunsa ng kagawin? Gadublin magaguyab. Ako'y mahimo ni gaw. Saan nga? Isugot mo sila na ako. Oy. Pag-amping ang gigawa, nga di magkahibaw na yung imong uyab.
Kina! Patay ka! Ginalin, nakikita lagi ka na ako. May tuyo ka? Naala ko ipangutanan ni mo, Doy. Oh, unsa man na, Lin? May lain ka bang uyab gawas na ko? Wa. Uy. Kurong na kong uyab. Bakakon! Unsa mo ka? Managfa mo ka? Tungod kay bakakon ka? Malin! Gawas yung gitaguan. Unsay? Uy. Unsa to'y ingon mo? Si Jenaline ra ang imong uyab? Grabehan mo sa? Dilumpong maminimong manag-agaw? Unsay mo nag-agaw? Manag-agaw ang taon ni Doy, uy! Ha? Naghibawaan na yung mismong sekreto. O gamong nahibawaan na dilumpong day minimo. Pasayloa lang ko ninyo. Ay, ayaw na lang papangay pasaylo, Andoy. Karong pagpili. Kinsa may ginamong duha ang bugat ni mo? Sorry, Malin. Pero, mas mahal na ko si Janeline kay Nimo. Oh, okay na na. O karon kay si Agaw Jenaline man ang imong gipili. Ayaw nagbinuangi ha? Pakasli yun eh. Uy! Ako ni Minyuan. Unsa man, Janeline, makigminyo ka na ko. Kaya ako pahibaw na ako maginikanan. Oh, kung kaya ko di mo buhion. O sige, magminyo ta. Dali aras panahon day sa. Karon, may anak na ta. Maugyod. Mura lagwa, no? Nahinumdum pa ko nga. Duhami nga imong uyab. Tugnaw na, uy. Labay na to. Kung si Malin pang imong gipili, siya ang tang imong asawa ron. Asa man sa kumupili niya. Nga, mas love, man di ka. O na, matuon ako nga mas love ko nimo. Sige day. Magpalaod ako, ha? Maayon ta, og daghan kong makuhang isda ron. Aron, makapalit ta sa atong panginahanglan nun din isbay. Sige, Doy. Amping. Nagka-problema man ang makina sa pambot. Patay-patay man ang andar. Ako sa nitsikapon, eh. Saan may problema ini makina, ha? Ako pandaron, be. Ginoo ko, nisiga ang makina ni pambot. Tabang! Tabang!
Tiil. Napasong imo duha ka tiil sa pagkasunog sa imong pump-boat. Maayo na lang gani kay may nakaluwas pa nimo. O gidali kag daddy ni sa ospital. Kinuo ko. Unsa man? Magsige lang kag ingon ana. Oh, Dili ka maning kamot ka maayo ka. gibuhat na ako ang tanan, day. Pero, di bagin ako makaya. Sakit, gigyan ako tiil. Di ko makalakaw kung dili mag-crutches. Unya unsa may karon na to ini? Kung dili ka maayo. Mamatay tayo nis gutom. Ah, day. Day, asa man ka? Nganong nagdamo kag bag? Doy. Wa ko mangandoy nga makig-ubal og lalaki nga inutil sa tibok na kong kinabuhi. Ginaling. Day, ayaw ni buhatan ako. Magpunsa naman lang ko og ang atong anak. Ako ning ibili nimong atong anak. Ano na makatabang nimo? Ginalin, ba na intawon ko nimo? Kasado ta. Maong maluoy ka, day. Ayaw intaw ko piyai. Bisag mamatay kapag hinilak diha, Doy. Oh, Dili na makapugong sa akong pagbiya nimo. Ginalin, day. Maluoy intawon ka na ako. Pubiya ko nimo. Kay mangita kong lalaki nga dili inutil. At, Ginalin! Day! Maluoy ka! Ay kong biyai! Ginalin! Litong-lito sa mga panahong nais mong malimot. Bakit bang bumabalakid ang iyong mundo? Ginagalawan, ang buhay ay sadyang Nibiya si Ginalin ako, kay lagi, inutil na ko. Main lang gani kay ni ako'y anak nga makatabang-tabang na ko. Sa pagkaron, di gyapon ko makalakaw kung dili maggamit og crutches. Nagabaan na sa tingali ko sa mga babae nga akong ipasakitan. Sa mga lalaki nga naminaw karon, ayaw ko ninyong sunda. Ayaw mo pagpasakit sa mga babae, kay muabot ragyuday ang kaba. Dinhin na lang ko to, o daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RNN. Just give them so cute.